Hello, hello guys! Good morning sa inyong tanan. Mauday nga dako ang among kuryente kay tungod sa mga suga. Kay ang suga diri sa kwarto, kanina man ang akong gipuli diri sa kwarto nga suga. Dapat sa pang CR lang unta di ay ni Asya. Pero okay ra madara na kay ngano hayag man pud sad kaayo ang atong kwarto. Nya si Sherwin dani kuan si Sherwin. Silig-silhig sa silong. Murag blooming ta karon nga gwapa nga murag di masabtan ang atong beauty karon, pero okay ra madara na laban Japan. Naay mga nag-chat sa ako salamat kay sa inyohang concern sa ako naay mga nag-chat mga ingana nga mga panghitabo, pero okay ra kaayo na sa ako never mind. Ako pa anad nako sa mga ingon anak mao nang dili nato basihan ang kanang mga ingon anak kay wala tay padulngan sa ingon anak. Nanay nahinog dani sa bayabas. Tanawa. No? Tanawa. Pero ang katong kuan bitaw kapayas. Ang isa patsada siya. Ang isa nalain na siya. Hinog na ba niya? Nangahinog na. Kanya mong baktin, baboy, bulaos. Maskin gibahugan na. Magsige pagyapog yabaw. Hello guys! Maayong adlaw. Happy Sunday sa inyong tanan. Ang mga tukoy pod nagsunod-sunod Nagsunod-sunod pod. Daghan na kay mga basura dani. Nangaunsa naman eh. Karang mosquito, labhan na Ang mga gamit dito sa ubos, gipangkuha na ni Sherwin. Tanan, gipangkuha na niya tanan dito. Ang kalha, daw ang kaldero, yahan na po gidala diri. Niya, ang katong kuan, bedsheet, dala na po niya. Bitaw, ang among sudan karon nag-request ko nga, kanira itlog. So, akong sagol sa nilungag. Luto na siguro ni, ato nang i-hublot. Mga ona dayon ta guys. Ang ulam for today is itlog ni Manoy. Sherwin! Alin na! Pagpas! Ikaw na! Am-am! Manghugas ko sa akong kamot kay magkinamot rata karon. Agpas na ba? Kay gilangaw na ni Dani Tao na ta guys! Namanag-ampo si Sherwin. Kay nag-video man pod ko para sa Reels. Humana siya ampo. Siya ang akong gipa-ampo. Mga anak ta. Nya with ketchup lang. Nari isda gihumulan nimo? Ayaw na to isda-isda kanya na to sudanon Nasa isda nga gihumulan. Nga. Igawas tani balik tani sa ref. Ayaw. Ngayon man. Dahil pa hindi maghihumol ang ko bayuta ka. Kanilang ko ang duha mo lutuan isa ra og tunga imo lutuon. Dani. Hoy, paminaw. Isa ra og tunga imo lutuon Dani. Kay para ka ng isa og tunga ato ng sagulan sa kamutitak na pod. Mga unta guys. Sibog diri kay di ka kakita.
agoy duha-duha magkatao niya nganong imo naman ning gitosikan ng isa. Ang ilo bahugan to karon sa kuang alutuan to karon sa sudan. Na may tambal nga akong gipalit para sa sudan sa mga ilo ug giring. Nga unsa? Kumana sharing. A few moments later. Kaning isa ka baboy aton ning ibalhin dito sa pikas. Dako na ni siya para usa na sila sa bahog dani. Nya ato sa ning ibutang ang atong kamera kay kita ang magbalhin. Kaya raman nako daugon kay murag napamana sa 20 kilos. Nya karon hawa toy. Agay na. Karon atong bahugan. Habon na. Diha. Hawatoy. Na. Hawatoy. Okay na. Ato nang nabalhin. Mga 20 kilos sad siguro to kapin. Ang isa. Yang kanang isa mga 30-40 na ni siya. Dani na silang duha, mag-ilugay na sila sa bahog. Kay datong niagi dito sa pikas, matughan man sila kay sila raman. Nya karon dani mag-inilugay na ni silang duha. Buyag kaayo tambok kay tipot dira. Daw anad-anad sa ni siya kani magidlahan ho kani. Nya ang katong yang samad na naulian na. Ambot nga naingana na siya. Siguro sa kuto na no. Sa kuto sa baboy. Ang sabaan kayo. Biyot pangayog kuan bahog. Tughan sila. Tanawa guys, hapit na maapsan ang isa no. Kani hapit na maapsan. Tanawa. Dali ra kaayo no. Basta insakto sa bahog pero ang bahog gani nimo agka pasmo mao nang agkubol ang baboy. Naatay i-open nga parcel na ako'y gi-order para butanganan sa sudan. Ako gipakita sa inyo kung nindot ba or patsada ba ang atong na-order. Nya ang tubig na ay nag-agas hinay. May ganit kay ang tubig sa diri kada adlaw ingani ang agas pero continuous. Nya ato to i-open ang parcel. Kuhaon na to ang gunting. Asa ka ang gunting dani? Nawala lagi ang gunting ba yun? Kanina lang kutsilyo ang atong gamiton kay nawas ang gunting. Ang butog asa to na butang. So ako nang i-open kani. Kani siya guys. Gi-order na ko siya sa TikTok. And kaganiha ni abot jud diri ang nag-deliver ani. So karon atong i-open. Imagine gihatod jud diri kaganiha. Wala sa ko ka video kaganiha oy sayang. Nya karon ato nang i-open nya akong gignan siya ngano man ni nahugaw-hugaw ni basig na buak ni siya. Nya karon ato ni i-open dani kung unsay hitsura sa atong gi-order. Ay, nindot siya. Nindot siya. Bitaw guys. Hello! Okay na. Butanganan ni siya sa sudan. May lang ug wala na buak. Fragile. Unsay pasabot sa fragile. So, karon diara.
Hala. Pasabot sa fragile. Kinahanglan nga careful ang pagkuan kay na ay mabuak sa sulod. Tama ba? Dira guys. Butanganan ni siya sa sudan. Hala. Mao ni ang iyahang taklob. Okay ra siya kay dili siya ingon nga malugti ang plastic. So, okay ra siya. Hala. Pila din ni kabuok do. Ha. Ay, madam, ali, madam. Tulo, na si Madam Joy Joy. 4, 5. Dagan, di kaayo. 6, 7, 8. Hala, siyam. Napulo, di ay kabuok, guys. Ay, napulo siya kabuok. Ali, madam. Oh. Na si Madam Joy Joy Dani, oh. Hello guys, unsa man nate? Kuan siya, Gracia. Bitaw sudlanan ni siya sa sudan. Kay nakakita ko sa kuan, ali ba? Advertise ni Marvin Agustin nga kani siya nindot upachada. Pwede sad siguro ta mag-bake kani atong lutuan no. Ay ti, nagingon di si mamang na diri ko nung bake unya. Ingon si ante. Karon? Oh, Unsa oras? hapon na. Na ay bake di ay karon diri. Sino gani madam kay di ka kakita madam. Hala guys, pachada siya. Nakasilipin ka jud oh. Kay lindot na sa ti mga sudan ti oh. Sudan. Pwede sad ni siya. Butangan Magminggo sa... plot ka pwede na. Ala. Hala, nindot siya guys. Atong itry. Dato sa kuan sa kanang feedback sa comment akong gitan-aw nangabuak ang ingani. May gani ang gi-deliver karon kay wala joy damage. Advertise ni Kuan, Marvin Agustin ug ni Julian Santos. Mao to ang nabudol ko sa TikTok ni order ko 719. 700 ni siya, 719 ni siya niya napulo ka buok. Nindot di siya sudlan sa sudan. Kung imagine napulo ka buok. 2 4 6 8 9 napulo jud siya guys. Yung 700 te? 710. Yung nakalis makadani ba? Pachada siya guys. Stainless siya ha. Stainless. Niya ang taklob pod. Pwede ra ni siya sa sudan nga kanang natay maluto ang sudan niya. Ibutang lang sa nato no pwede nato takluban. Imagine. Then pwede sad ni siya kintahay na ay isda, pwede na to siya isulod sa ref. No, naano man ko napalit nga kuan pod katong Tupperware. Tulo to siya kabuok, tulo man siguro to kabuok, tulo kabuok. Nya kani, additional na pod sad ni siya. Pero dili parang fiesta ba? Ha? Fiesta da pila na lang Marso, Abril na dayon. Wala pa ko'y plano sa fiesta. Pohon kung unsa lay makuan mahimo nato puhon di lang taag saad mao kay di biya nato agkatagna ang panahon. Nya may lang wala tay saad kay para dili ta paninglan. Nag-upload na ka? Wala pa, mo-upload pa. Pag-upload na i-upload na dana okay mintras kusog ang signal mag brown out mabitaw diri sa bukid nga dali jud ang kuog upload. Pagka-upload na iuna dai na akong monetization kay naatoy time nga na kuana na upload na unyo pa na ko naon ang monetization nag brown out dagana ko dito sa kuan puntod kay para lang ion ang monetization. Napachada siya guys, order na mo sa TikTok kay nindot siya, promise nindot siya guys, dili kamahayan kay 719 kuan na kabuok napulo. So, ato ni siyang, ay, napamday mga silupin, dani di ay, napay silupin. So, pwede ni nato siya tangtangon. Napay silupin. Wala, patsada, gini ay. Sinaw kaayo, stainless din kaayo siya. Ang tanawa. Silupin pamanday ni ako. Hala, ako saan siyang tapigan. Saan ni nato siya, kanon. Diba? Sinawa, stainless kaayo sinaw kay siya market. Wow.
Wala ko nagmahay. Kaya na usahay nga mag-order ko sa TikTok kamahayan. Pero kani, wa jud ko nagmahay kay na daw gamit pud sad ni kaayo nato. Sa mga adlaw-adlaw nga panginahanglan, o di ba? Sinaw pa sa ulo ni kuan. Bimbol roko. Bimbol roko. Bitaw patsada siya guys, dili kamahayan. Karon guys, kay naaman si Madam Joy Joy atong i-check ang atong pag-apply sa iyang Google AdSense kagahapon kung unsa nay resulta. So karon atong kuri-kuriun ni ang iyang cellphone timing kay 24 hours naman. Awa pa man siguro nag 24 hours pero ato lang i-check diri sa YouTube Studio. Makita raman dani sa YouTube Studio. Hello, abangan. Excited ko. Hala! Congrats na madam. Nag-check na ang yahang step 2. O, yahang step 2 okay na siya. Check na. Walay problema ang atong pag-apply sa iya ha. Sa step 2. In progress ang step 3. So, abangan. Ugma. Or maskin dili mag-abot ugma, ato ni siyang tan-awon kay nay usahay nga pila ra ka oras mag-notify na dahil nga okay ang step 3. Hala, uy, excited ko. Upload kanunay, madam, Ginoo ko. Ayaw pagpaltahi ka ni pag-upload kay sayang. Mao naman dyan ni ang atong kuan. Trabaho diri sa bukid. So, uploadin na ni Ao. Kana. Pali sport. Ha? Pali sport. Awa pa na save? Sige. Pagkahuman na i-upload dayon kay okay naman diri guys sa payag kay kusog man kayo ang signal dani. Balag nagbayad ko og monthly nga 1,500 at least kusog ang atong upload dili injud ingon nga ana ang agabutan og tagpila ka oras. Kay kung dito ko sa puntod bitaw mag-upload atong mga niagi sa niagi pa jud nga wala pa internet connection diri data akong gamiton. Agabutan ko gabi para lang mag-upload. Mao nang karon blessing kaayo nga naanay sayon nga pamaagi. Nya dili na ta ingon nga agkahagard na og maayo kay na naman di naman ingon nga aghuwat-huwat pa pila ka oras sa pag-upload. Nya mahagard lang ta kung naay mga problema nga mga di nato masabtan kay di man nato kalikay na ay mga problema usahay. Nya karon ato na nang tawanan ang problema bitaw guys. No, laban lang Japan kanunay. Ag-asa man sa kapaingon Mario. Bitaw guys, si Mario diri nagluto sa kuan. Ali Joy, gawas kay nahurot ang among gasol karon pa jud nahurot adlaw. Ato kan ang luto diri. Aw nara man day ang gunting dani di ay butang oh. Ang nakuha sa kuan. Unan guys. Ang dugay Maniud to dayon ta karon kay udto na kaayo. Taklubi ka na gitakluban ta na nimo. Wala ka sa to balay video. Post yo ko joy. Asa ra bet? Wala sa wala gamit ito. Ngangkat naman tong. Tinuod gini ko tinuod gini nagadtong istirad sa kay ngo si Marvin kay gabi nang nakabaw si ate nagadtong istirad sa. Pagdali na diha kay aron di ta ka kulata karon. Sige na kay kutlo ta dito sa kamutitap ta. Grabe man sa kay dani kabasa kay dani kuan oh. Gina kay agpanyuto na rin ta. Ato yung sagulan sa kamutitap. Pagkuha na dito sa kuan ka, ikaw na ta. Di makana sagulan, di na. Nadyoy, kaya ikaw ta, Joy. Kabang taglaba. Kani yung mga sanina nga mga kuragi. Ato rami ipang dispatcher kay ibalik-balik rami niya maskin nadalang sanina niya. Niya, maskin mga buslot-buslot na. Balik-balik paghapon niya. Kagisi-gisi na. Tubig and bib. Sige sa mga plato. Dahan baso dani. Pira? Ano ba ito? Malagyan yung mga ingkurana no. Daan wala ya. Tindog na serwin kay baskog pa man iya tuhod. Ha? Mapuway siya. Tuwa dito sa ila. Kuha na.
Ha? Sawa? Yun na. Humanag po si Mario. Pahit na sa kuhan. Mukbang to ni Joy, buat Joy. Paniud to ta guys, Ulos tanan baboy, Joy. niya Joy. ang atong sudan. Ulos baboy. Yung unan. Dana ko daning ulo. Ikaw si Iring, upat mo nagawak ka si Iring na day? Uban? Asay upat ka buok? Kanang isda? Dito day. Pas ka. Gusto mo Iring day? Yan, tabugan. Gusto ko. Busog bitaw. Joy, Joy. Ah, plato ni Kwan. Ayo, kanila tike di eh. Kuan ka pa na siya. Sige na. Ako lang nangitong. Paniud to guys, kay lami tag sudan oh. Maniog to ta, Okay. lamit yung inununan, humot kayo. Nawala ni naghilanti awon sa to, sakit tiyan. Na, Ito nga ka ba sa ito? ang cool may ako gituyok kanina. Ito nga. Ugma, bilang ang dili. Bitar na ba? Pwede ba? Ito tagbukid lola. Ito na Inday, Mario. Yung tama, Inday mo na. Nahuman na may og paniud to ni Madam Joy Joy. Na-upload lang mo hanggi upload. Upload na te. Na-upload na. Yes. Niya kay wala pa man na kuan ang step 3 dan na abangan na lang nato kay kung pag-upload nimo pohon kung na-okay na ang step 3 tuluan ta na pud kapag unsaon pag-unsa ads. Unya karon balik ta sa atong topic. Daghan kaayong salamat jud sa mga legit na supporter jud no na jud sila gi send na video nya wa ko magdahom nga grabe ang inyong suporta sa ako so daghan kaayong salamat jud sa inyo ha ug wa ko magdahom nga pati video inyong isend sa ako so daghan kaayong salamat sa inyo ha nya karon dani human na mo paniud to na ana poy gi-send sa ako nya kay wa pa man ni na-upload ang atong video akong gi-insert pud ang video nya mao to nga salamat kaayo sa inyong tanan daghan kaayong salamat sa mga legit supporter diha. Thank you so much. Padayon na gyapon ta kung unsay nasugdan nato kay di ta magpadaog sa unsa mga kuan ingana nga mga issue nga mga ingana. Basta daghan kaayong salamat sa inyong suporta. Dili ta mo surrender. Ug proud ko nga bian niya ang vlog. Sa akong pagpanarbaho, wrong timing man ta dito kay naapod say mga trabahante nga lupig pay tag-iya. Mao siguro ang purpose nga naka undang ta atong trabaho ni pauli ta diri sa bukid. Mao ni siya ang gihatag. Plano gihapon ni sa Ginoo. Unya niabot man ni padayon ta mintras naapay mga legit nga supporter nga nagsubaybay sa ato nagsuporta sa ato Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Wala na ako nag-mind guys. And sa mga supporter nga nasakit diha, daghan kaayong salamat. And tanan-tanan sa inyo daghan kaayong salamat sa mga nag-concern sa ako Bahala na sila. Ang importante padayon ta ug dili ta mag padaog kung unsa may mga pagsuway, no? Basta ang Ginoo nay mahibaw ana kay kaybaw mo guys. Grabe gyud si God pag siya na ang maglihok. Mao nang dili ko mag-worry, no? Maskin tuod og unsay mga nahitabo laban lang gyapon ta. Kanunay si God ra ang nakahibaw sa tanan. Noon di man nato ma-place tanan tao, pero naadyoy mga tao nga grabe ang ilahang suporta, concern sa ako ug salamat kaayo sa inyong tanan. Sa tanan-tanan mga suporta, thank you so much. And basta padayon lang
sigad ra ang nahibaw sa tanan. Kay kung sigad na ang maglihok, grabe jud siya mo lihok. Mao nang padayon ta sa atong vlog kanunay. Kay proud ko nga naa ni ang vlog, kay diri ko na buhi. Diri ko makapalit kung unsay akong mga gusto paliton. Diri pud sad sa vlog na ay income. Diri pud sad ko sa vlog kung unsay akong gusto nga paliton, mapalit nako. Og salamat kaayo sa inyong tanan, labi na sa mga legit nga supporter, ilabi na sa mga nag-PM sa ako karon, nag-chat sa ako karon. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Padayon nang gyapon ta kung unsay may mga pagsulay, mo na gikaingon nga ang tanan-tanan dili nato madiktahan, dili nato ma-please. Maunang padayon ta kung unsay naa sa ato karon. Og salamat sa inyong mga suporta sa ako sa amo ang tanan. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Dili ta paapikto sa mga ingon ana nga sitwasyon, kay sigad na ang bahala sa tanan. Makita man nato na, no? Ato jud nang makita og unsay outcome sa tanan. Bitaw sa nangagi nga mga kuan issue, wala na naa, gikalimta na nako og sigad na ang bahala sa tanan. Padayon ta kung unsa may naa nato karon. Og daghan salamat sa inyong tanan mga suporta. Og diri ra ko taman guys. Maayong adlaw sa inyong tanan. Bye!